Gipasalig sa presidente sa Hotel Resort Restaurant Association of Cebu kon HRAC nga luwas ang mga hotels nga gigamit isip mga isolation facility sa mga overseas Filipino workers o returning Filipino overseas. Si Chelo Valiena sa report. Nadawat na sa Hotel Resort Restaurant Association of Cebu kon HRAC ang hangyo sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga mo-accredit og mga hotel sa dakbayan nga magsilbing isolation facility sa mga OFW o returning Filipino overseas. Matud ni Alfred Reyes, presidente sa HRAC, nga gihikay na ang mga rekisito nga gipangayo sa Department of Health aron mag-accredit isip isolation facility. There's a protocol that we have to strictly follow. In fact, DOH, it's not only Department of Tourism, but even DOH and Bureau of Quarantine will come and inspect your property. Samnang gipasalig ni Reyes nga higpit usab ang proseso sa mga hotel nga mamahimong isolation center sa mga OFW returning Filipino overseas nga naghuwat sa resulta sa ilang swab test ug mandatory 14-day quarantine, dili sila basta-basta makagawas sa ilang isolation room. Ang imong breakfast, lunch, dinner, dili ka makagawas, adto ra ka sa imong kwarto, ihatod ra na sa gawas sa imong kwarto, ibili na siya didto. So naagi na ibutanganan sa gawas sa imong kwarto. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.